Kining atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, "Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo hangtod mobalik siya pag-usab." Unsaon man ni paghimo? Na murag wa pa ra bay siguro kanus-a mobalik ang Ginoo. Ang una gyung paagi niini nga isangyaw ang kamatayon sa Ginoo hangtod mobalik siya pag-usab, mao ang atong desisyon nga kitang nagtuos Ginoo andam sad magpakamatay para sa Ginoo. Kanabang di na ta mahadlok nga mamatay tungod kay ang atong Ginoo nga gisangyaw nagpakamatay man para nato. Sige, lingiyay mong tupad, ing naandam na kang magpakamatay para nako. Ana. Mao na ang atong mga gisaulog karon, si San Cornelio o si San Cipriano, ila jud gipakita early early years sa atong simbahan, mga 250 AD. Nagpakita gid sila nga ang ilang pagtuos Ginoo buhi, nga ang pagtuo nga ilang gibatunan tinuod. Nya giunsa man na nila, wa gid sila magpaling-paling bisan pag naa nas baba sa kamatayon. Ug mao ni ang unang paagi nga masangyaw nato ang kamatayon, ang makaluwas nga kamatayon ni Hesus. Ikaduha nga paagi, matud pa ni San Pablo, maghimo gani mo sa inyong panagtigom aron pagpangaon, kay mao man to ilang unang pamaagi aning gitawag natog Eucharistia. Kinahanglan di mo mag-iyahay, magdungan, pagdungan mo og pagpangaon. Pasabot, dili ta mamintaha sa uban. Ato gyung hunahunaon nga kun unsay atong gikaon, ila sang gikaon. Dinhi bitaw sa atong parokya, kaning og natay dagko nga events, labi na og mo sobra na tas mga 300, 500 katao, ato dayon nang himuon kanang pack meals, kang pack meal ba, pack nga meal. Dili ta mo butang og buffet. Ngano man? Tungod kay ang katong unang nilinya sa buffet table, mao ra to'y makakuha og daghan, pero kadtong naawahi managinot na las lamas. Ang lamas ba nya magsigig lantaw-lantaw atong ubang nakakaon, eh, daghan man tong iya dito, napamantoy sa tawag anang mga hamonada, mga humba, mga litson. Ako diri lamas naman lang ni. Nya ang uban pa gyud mahuman nagkaon, human na sila kaon, tuwa pa in taong uban naglinya pa, naglinya pa. Pero ang uban wa na, nanguli na, nang ana na ba, nang nutpick na. Nya sige nagpanugab, pero ang uban kutoy pang tiyan. Mo nang di kay ko anang kuan kaning buffet. Ang ako gusto kanang inig distribute yun, manglingkod ra mga tao, distribute na to, apil sa mga pari, kaon tagdungan. Kay matod pa ni San Pablo, basta katilingbanon gani nga pagpangaon sama aning misa, dili ta maghuna-huna nga ako ra gyoy mabusog, ako ra gyoy mahubog. Kung dili, atong hunahunaon nga kini mao ni ang pagpakita sa atong gugmas Ginoo, nga kita usa ra ta niya kalawas, usa ra kalawas niya, mag-inambitay ta. Nya maanad ta aning kinaiyaha, dili na sad ta mamintaha didto sa atong katilingban. Kamao na sad tang moapod-apod, kamao tang mopaambit sa atong mga nadawat nga maayong grasya ngadto sa atong mga silingan. Dili ta ka-afford ba nga kita rin nagtayhad-tayhad sa atong balay, nga nindot kay tagbalay, pero ang ato ding silingan gilunupan nas tubig. Nisod na ang uwan kay wa na sila'y klarong atop, wa na'y klarong bungbong. May kitang kaon sa atong balay, nagsubra ang pagkaon, ipanglabay pagani kay nangapanos na ang ato ding silingan, naghuwat in taon sa atong linabay kay ila sang kabkabon ang mga panos o mga bukog nga atong linabay, ilang kanon. Dako kay tagtulubagon anas Ginoo, labi na gyud kita mga Katoliko. Muna mapakita nato nga si Kristo nagpakamatay para ta maluwas basta makig-unong ta, makigsaw ta sa atong mga silingan. Sige, lingay mong tupad ina sugod karon di na kumukaon basta di ka mudungag kaon. Ah, ana no. Dota. Daghan na barong mga anak din amudungag kaon sa mga ginikanan, magsige na lag tubang anang computer og TV. Ana, daghan sa mga asawa di na mudungag kaon sa bana, ang bana sa di na sad mudungag kaon sa asawa. Iyahay, iyahay na lang. Naay usa ka kusina pero lain-lain naglamisa. Igo ra mo kuha dito pagkaon, do na siya lamisa sa iyang kwarto, lamisa dito sala, lamisa diri sa kilid. Congratulations ninyong kasigi pagdungag kaon. Unya, ang ikatulo nga paagi aron ta makapakita sa kamatayon ni Kristo kini gyung pagpaubos. Kana bang mosugot tag mahimong sulugoon? Mao na ang kining ato dinhing gitawag og opisyal, Romanhong opisyal, Roman officer. Authority ni sila panahon ni Kristo. Pero niingon siya, dili ko takos nga mudawat nimo kay dili man siya Hudiyo. Dili ko takos, usa ko ka Romano, kaaway ko sa mga Hudiyo. Pero sa iyang kasing-kasing nitabang siya sa mga Hudiyo. Mao na nga kuan siya kanang gidayeg sa mga Hudiyo og nihangyo silang Kristo nga tabangi ni kay bisan tuod og Roman officer ni siya, nagpangga ni sa atong mga katawhan. Pero siya mismo nga gi-honor sa mga Hudiyo, niingon pa gyud, dili ko takos Lord, sugua lang ko unsay akong buhaton kay matuman ra gid na. Niingon des Jesus, wa ko kakitag pagtuo nga sama niini. Pasabot, kita nga manimba, kita nga nagsigig sunod aning ebanghelyo sa misa, labi na gyud ko pari, mga obispo, mga sakristan, mga lectors, mga choir, kanang aktibo sa simbahan, kita gid unta mo'y mag-una niining pagkamapaubsanon. Kana bang musugot ta nga mahimong sulugoon? Kana bang maghuna-huna ta nga kita maoy makahatag og sulbad sa ilang mga kinahanglan? Mao ni ang Roman officer, ang una giniyang gitan-aw unsaon pagtabang ang iyang sulugoon. Imagine ha, sulugoon niya pero siya mao'y naningkamot aron nga magpasugo sa Ginoo aron maayo iyang sulugoon. Igo gyud kaayo sa gitudlo ni Kristo nga niingon, kinsa tong gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglan mahimong ulipon ug alagad sa tanan. So ang pagtuo di ay nga dako kayo, mag-agad gid ni sa atong pagpaalagad. Sige, kamong mga asawa og mga bana, testingi ko no ninyo, ayaw na gid mo pag sinuguay. Ayaw na gid mo panugo. Pagsige na lang mo alagad. Kamong mga ginikanan, ayaw na mo panugo sa inyong mga anak. Alagari inyong mga anak. Nya mo na isulti nila nga nindot gyud nang mga lagad ta. Ayaw na pagsigsugo. Do it by example. Tanawa, di ba kanang inyong mga anak, di na nimo sugoon pero mutan-aw sa na sa imong gikinahanglan, iya sa kang alagaran. Nya nindot kay atong feeling kana bitang moalagad nato ang tao bisag wa nato sugua, kaysa kanang motuman siya sa atong sugo tungod kay mi nanugo ta or masuko na ta. Tanaw usahay din ni ako mga staff sa parokya. Inig-abot na ako, Buotan kayo la, may jud kay silang mo trabaho ana, mga kugihan kay tanan, way tabi-tabi, love ta kayo, nindot biya tan-awon. Pero nayo usahay masakpan ako pastan di ay nagsigi ra man daig tabi di ay niya, nig human dayon, nig abot, igakita na nako, ah, mura day mga mutarong dayon ba. Kamay gid ninyong ipangmusmos nako. Sus, nangakuan ra gid ni nako sila, nangahadlok ra gyud ba, nangahadlok o nang di kayo ko epektibo tingali nga pagka-leader, kay ang akong mga uban ako din o tanan, no, uban ako mga staff din, ako ra may bantayan. Inig lakaw na nako, relax naman kay sila. Igabot na ako, tang singota lagi, sige trabaho yun. Ah, mo na di ta ingon ana ha. Atong tan-awon gyud nga kita nagtrabaho dili tungod kay gusto tang daygon, di ta gusto nga mapunish, kung dili nahigugma ta sa Ginoo nga atong amo og nahigugma ta sa iyang gihigugma nga mao ang atong isig katawo hangtod ta mga matay.